Sa iyang 60 kaadlaw pa lang ang paglingkod isip gobernador sa lalawigan sa Subo. Atong sayran ang tinuod nga kahimtang ug ang mga panglantaw alang sa pag-abante sa iyang State of the Province Address. Usa lang sa mga nangandoy nga makasinati og maayong healthcare services ang dialysis patient nga si Alexandra Monica Tribul Cubon, 32 anyos, taga Barangay Subang Dako sa Mandawi City. Unom ka tuig na si Alexandra nga nagdialysis. Sa kuwa nga suporta sa gobyerno sa medical nga serbisyo ug mahal nga tambal, nangandoy si Alexandra sa serbisyo sa usa ka gobyerno nga magpakabana. As a dialysis patient, kay ang pinakalisod sa part sa nam is kanang amo ang tambal, amo ang maintenance, kay maduwag yung LGU, di sila makahatag kay wa sila supply. So, mapugos mi og kanang palit. Sa State of the Province Address ni Governor Pam Bariccuatro, una sa iyang mga prioridad ang pagpalambo sa healthcare services. Curative and preventive, from hospital to barangay. We will upgrade facilities, complete basic equipment, and fill staffing gaps with a clear schedule per hospital. Specialists will be assigned where gaps are deepest. Health and dental days will run on a regular calendar. In fact, in just a matter of weeks, we began restocking medicines and basic equipments and started lawful procurements where allowed. More medical staff and the better our facilities are, the closer we are to our goal of upgrading more infirmaries to level 1 hospitals and level 1 hospitals to level 2. Over 48 million worth of free surgical and medical missions have already been done while we continue to give a permanent solution to all our healthcare concerns in the province. Sa State of the Province Address, gisaysay sa gobernador ang mga nabantayan nga irregularidad sa niaging administrasyon. Una, ang nabaliwa nga hospital and basic care. Way maayo nga serbisyo sa healthcare. Ikaduha, ang promise projects and funded obligations sama sa pag-implementar sa mga project nga way proper bidding. Ikatulo, ang education money left idle while children suffer. Adunay bilyones nga special education fund apan wa gigamit. Ikaupat, ang key offices downgraded. Gibaliwa ang function sa mga importante nga opisina sama sa Cebu Provincial Anti-Drug Abuse Office, Provincial Youth Commission, Sports Commission, Provincial Investment and Promotion Office o Provincial School Board, ingon man ang Provincial Disaster Risk Reduction Management Office. Ikalima, ang quarrying without discipline, ang paghatag og permit sa mga company nga way full compliance sa mga requirements. Ikaunom, ang Dabalamban Move, ang pagbalhin sa provincial capital nga mogasto og dako nga kantidad sa publiko nang hangyo ang gobernador sa suporta ug pagkuyog sa limpyo nga panggobyerno. Sa iyang administrasyon, gihingusgan ang pagpaduol sa serbisyo pinaagi sa Cebu People's Action Center kon SIPAC. Sa 60 kaadlaw ang SIPAC, aduna nay nasulbad nga 51 ka kaso, assisted 30 request og 23 ka complaints nga naatiman. Ang liderato ni Governor Pam Bariccuatro naglantaw sa transparent, limpyo ug matinud-anon nga serbisyo. Way laing gilantaw ang gobernador ang kaayuhan ug ang pagpalambo sa serbisyo alang sa mga Subuanon. Because we have to make sure that no Cebuano will be left behind. Naay mga nahimo si Governor Pam, kanang mga medical missions, makita man na, ma-feel na sa mga tao. We see that the private sector is supporting her. We have doctors, nurses in the medical field throwing their support towards to this administration, which is a good indicator. In terms of business, I want to see also more active participation sa mga business chambers, in fact, private sector stakeholders. So we need the private sector if so.
short of speaking. Manginlabot magpakabana tungod kay ato ang Sugbo. Munching Auxdero, Sugbo News.